Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamahanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Maningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang naimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Psalm 73:26, My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Psalm 119:105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. John 3:16, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have eternal life. John 3:18, He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the only begotten Son of God. Acts 4:12, Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Matthew 7:13-14, Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it. Hebrews 11:1, Faith is the substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Mark 13:10, the gospel must first be preached to all the nations. Before we start our Bible study, ini nga dawa, it is our custom, naandan nga tulumanon, to pause before we study the Word of God, to have a few moments of silent prayer to make sure na kitang tanan na in the same frequency with regard to the ground rules. Busa, atong sigurohon nga kita dumalahon sa Dios Espiritu Santo. So, ana kita ay pipila ka mga gutlo sa hilo, mga pagampo, in recognition of your privacy. Imong tinagong panimuyo, sanglit ikaw sa man ka saserdote ingon nga magtotoo. So you have the option of rebound, the opportunity to shift gears and to pull yourselves together in the study of the Word of God. Therefore, let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain usab nga higayon, nga among pahimuslan kining imong grasya. Grasya nga buhi pa kami ning among lawas, kinitimailan nga ang imong plano, tagsa-tagsa na mo kakinabuhi na kapadayon pa. Busa salamat. Yan nga among Bible study, pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga higala, mga silingan, atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome each one of you. Kaninyong tanan. Okay, with open arms, gi-abi-abi kamong tanan, labi na kantong mga bag-o pa. Then, niya kamo kay gumikan sa inyong gugma sa pulong sa Dios, gugma sa Dios. Salamat sa inyong salmot niini, kining tanan nga tong paymuslan grasya. Okay.
ang atong uluhan sa atong dugukan sa paghisgutan niini nga daw mao ang uluhan nga bangko. Okay? The role of believers in the devil's world. Ang katungdanan tulumanon sa mga magtutuo ni ining kalibutan nga gidumala sa yawa. Okay? Nauna sa tanan. After salvation, unsa man, human ka maluwas. Ang usa ka tawo nga mituo na kang Ginoong Hesukristo, siya gimanduan diya sa 2 Pedro 3:18 sa pagtubo diya sa grasya o kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Unsaon? Pinagi nini atong ginabuhat adlaw by studying, learning, believing, and applying the Word of God. Apan ang atong yung gitutukan mo kini ang atong pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Adlaw-adlaw. Apan nas tanan, ang bag-o gyud nga natawo pag-usab nga magtutuo, a newly born again believer, is made to understand that the following things have actually happened in that very instant nga iyang gibutang ang iyang pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. To wit, una niini siya gisuluban sa kinabuhing dayon. Juan 3:36. Siya giisipan sa pagkamatarong sa Dios. Siya gipasaylo, gilimpyuhan sa sala nga dili na mapasaylo. Ang iyangan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life. Immediately, siya nahimong sakop sa harianong panimalay sa Dios. Ug siya musugod na sa pagkinabuhi, sa kinabuhing may kahulugan, may meaning. It says there, he starts to live a life of purpose, meaning, and with definition. Mahimo na siya nga may puruhan pagkamananaog sa kinabuhi o sa kinabuhi nga musunod ni ining kinabuhiya. Siya nahimo nga nagadawat sa espirituanong gasa, hinatag sa Dios Espiritu Santo. He becomes a recipient sa kapatan ka mga butang gisangkap kini sa Dios at the point of salvation. Gitawag na kini siya og santo. Gitawag na siya og magtutuo, Kristohanon. O siya nahimo na nga lungsuranon sa langit. Tagalangit na siya, Pilipos 3:20. O siya nahimo ng sakop niadtong gipang tawag na Ecclesia, ang simbahan. Nahimo na siyang kumplito diha ni Kristo. Completely secure. O siya gitimbrihan na sa Espiritu Santo. Now here are things that every believer anticipates samtang aniya pa siya dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. To wit, wala na siya paabuton nga paghukom. There is no more condemnation, Roma 8:1. O absent from the body, face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Adto na ka na sa phase 3 sa plano sa Dios. Wala na dito'y sakit, mga kasakit, wala na'y kanang pagbangutan, wala na'y luha, wala na'y pagantos, wala na'y kamatayon, tungod kayang karaang mga butang nangagi na. Pinadayag 21:4. Phase 3 na ka na sa plano sa Dios. O niya, gawas pa niya ana siya'y dayo na nga panulundon, eternal inheritance dito sa phase 3. 1 Peter 1:4-8. The believer knows he has a better recognition of eternal life. Juan 20:31, dito kaniya sa phase 1 o phase 2. O nagahuwat siya sa
binanhaw na nga lawas. He waits for resurrection body. John 11:25, 1 Corinthians 15:51 to 57, 1 John 3:1 and 2, Philippians 3:21, phase 2 pa kana, and many other passages. Now, ang mando sa Dios alang sa tanan nga mga magtotoo atong mabasa diya sa Colosas 2:6 nga nagkanayon kini, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Every believer's guide sa iyang bag-ong espirituhanong kinabuhi mao kining musunod si Ginoong Jesucristo, mao ang iyang suod, labihas ka suod nga higala. He is a faithful friend. Si Ginoong Jesucristo dili kasagaran nga persona sa tibuok universo. Mao kadto ang iyang hypostatic union, God and man at the same time. The Lord Jesus Christ was 100% God and at the same time 100% man. That is the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Siya lamang ang bugtong matuod nga celebrity, the only genuine celebrity who never dies nor fades. Si Ginoong Jesucristo kanunay yung nagahuna-huna bahin kanimo, believer, and He always wants what is best for you. He considered you so important nga iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon alang kanimo. Siya nahimo nga puli kanimo samtang siya nagabitay dito sa krus. Iyang gibuhat ang universo ug siya ang nagadumala niini karon. Wala nining universo way mahitabo nining atong universo unless nga si Ginoong Jesucristo mutugot niini. So mao ni mga butang nga atong gipanghisgutan sa imong pagkaluwas. Pankaron kay luwas ka naman mo kini ang atong mga buluhaton. Unsa man ang atong katungdanan ingon nga mga magtotoo. Nga ni aman kita ni ining kalibutan nga gidumala sa nagunang kaaway sa Dios nga ang yawa. So mo kini nga atong hisgutan unsa ang atong mga katungdanan, okay, responsibilities. Now, tuod sa atong pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon, pantunon kita sa Dios sa diha nga kita mahigawas sa iyang plano. Now, these are basic things nga ito na pong gihisgutan. God disciplines believers to motivate them to recover residence in the operational divine dynasphere sa diha nga makarnal kita nga mga magtotoo. So, ang disiplina sa Dios maong pagdasig kanato sa pagbalik ngadto sa atong puloy-anan nga dapit nga ana ang gahom sa Dios, the operational divine dynasphere. God disciplines only His children, of course. Ang iyang disiplinon, ang iyang yung mga anak. Not those who are not His children. Ang mga di magtotoo, dili man na nila, dili naman ka na disiplinahon sa Diyos, kaya di man iyang mga anak. Mga ang ubang mga pilosopo, mga di magtotoo mo yung mintaha, kaya di naman may disiplinahon di ay. Dili mo disiplinahon, apan hukban naman mo, hinukman naman gani mo. Mo na yung diferensya. Now, kung bahin gani sa disiplina sa Diyos, okay, there are degrees or intensity of God's discipline na ay nag-una ni warning, pagpasidaan, pagpahinomdom. Hunyag, dili, gyud mo balik ang mao magtutuo ngadto sa pagpuyos dapit nga may gahom sa Dios, then iyan ang mahiyagaman ang intensive kind of discipline. Murag bugat-bugat na.
O niya, kung dili, pag yun siya magpatuo, di yun siya makaamunggo, then, ang ipahamtang na sa Diyos kaniya mo ang maximum discipline. Kung sila nga nini, sin unto death. Now, a believer functions in the cities sa diha nga he is out of bounds. Okay? Mao nga ang Dios mo disiplina gyud kaniya. Now, kining kaniya mo ang magtutuo nga karnal. Aron sa pagpahinumdum kaniya, pagpasidaan kaniya, to wake up to his right senses. Ingon nga magtutuo. Kaya ang magtutuo should function in his Christian way of life, in bounds. Otherwise, the referee, ang Diyos, ang iyang hustisya nini, mupito. Okay? Mupito sa blows his whistle to warn us. So, di ba niya gatong definition sa Christian way of life? It is a supernatural way of life. Og tungod kay supernatural way of life man, kini nang ginahanglan usab og supernatural way of execution. You see? Now we should ask ourselves, karnal ba ko o spiritual? Pangutan-on nato ang itong kaugalingon every now and then. Hinumdumi that it's the Holy Spirit who makes doctrine vivid, clear, lucid, tinaw, tataw, to every believer, kinsa nagatuon sa pulong sa Dios. We have to be faithful in studying Bible doctrine. Aron sa ingon niya na, we can have the things to remember in applying in life. To be a winner in life. Kini ang paagi nga aron kita mahimong mga mananaog sa atong kinabuhi. Now, of course, unsa may imong hinumduman sa butang nga wa man imong mahibaw. You see? So what makes us remember things always? Tubag, inculcation through repetition. That makes the difference. Morning, ang atong paagis pagtuon din sinilsilay man lagi, balik-balik ang atong gipangisugutan. That makes the difference. So develop the memory pathway. Inculcation mao kini ang yawi. Hinumdumi si Pablo, when he had the thorn of the flesh, the purpose of which, unsa, to pressure him not to become arrogant. Aron di siya kanang mahamugiro, ingon talang. That's the street language. So, nga dili siya mapahitason. Sayop gani siya to face it when nagaampo siya tulo kay kayon nga unta tangtangon sa Dios katong maong thorn of the flesh. Apan ang Dios instead replied Paul, "My grace is sufficient for thee, Pablo." So, ang pag-antos alang sa pagsulay, kaayuhan ra kana natong mga magtutuo. It is beneficial to us. Our common objective is pleroma stage in life. Kung sa mga pleroma stage. Nga, kita puno na gyud sa pulong sa Dios. Our common objective is pleroma stage at the high ground. Buot pasabot nini. Di man ni katong atong prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Kay kinahanglan nga atong balhinon ang mga gnosis doctrine ngadto sa epinosis doctrine. We have to memorize, but metabolize it. Yes. Di matasupak nilang pag-sag-o ni mo. Apan, dili lang kay kutob ras pag-sag-o. Kinahanglan nga galingon ang pulong sa Diyos. We have to metabolize it through the ministry of God, the Holy Spirit. Kaya ang Diyos, Espiritu Santo, mao'y magahimos doktrina nga matuod, tinuod. You see? He is the one that makes doctrine real. Alang ka na itong mga magtutuo to make it work sa atong kinabuhi.
Otherwise, kung dili metabolize ang doktrina, dili na musalir sa atong kinabuhi. It will not work. Now, so, kinahanglan nga itong isilsil yun ang mga doktrina nga itong kat-on adlaw-adlaw. Long-term memory requires repetition, di ba? Nanginahanglan. O balik-balik. Kung sa mga tuyo nga itong balik-balikon, the rate of learning to exceed the rate of forgetting. Now, kinahanglan consistent, persistent, and regular sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Consistent post-salvation epistemological rehabilitation. Mo nibut pasabot sa sinilsilay. Dumi, we cannot apply what we have not learned. Di man yun na. Believers only go to emotions when they have nothing in their soul. Kung why sood ng kamaturan diya sa ilang kalag, then sama sa vacuum cleaner kini mo suyop o mga dili kamaturan ng suyupon ang mga mini. You see? So, akong balikon, dili kita makagamit sa butang nga wala to makatuni, wala to maili. So, di ta makaako nga mo gamit kita sa itong mga pagbati. Kaya wala man lagi sod ni kamaturan diha sa itong kalag. Ang luoy kayo. It is tragic that a big majority of believers today are ignorant. Pasabot, why ibang kaagan, why alamag bahin sa pulong sa Dios. Now, perspicacity tuod ang gikinahanglan. Samtang kita magatuon sa pulong sa Dios. Unsa may perspicacity. Kini na kahulugan og having keen mental perception and understanding. Discerning. You see? Na maalinggaton kita. Now, ang proseso, bahin ini mo pagtuon o pagkaton, sabton, kung unsa ang atong kanang gitunan, and then, tuuhan. See? Una pa kini, magamit. Kay, di magagamit kung wani mo tuhoy po. You see? Remember it all the time. We cannot apply what we cannot remember. And that is why repetition never bothers a believer's spiritual momentum. Inay kini, it increases his opportunity sa pagsibog ngadto sa unan to advance in his spiritual life. Na spiritual momentum. Kay, by the way, doon ay duha ka mga matang sa pagsabot dinhi sa atong panahon sa simbahan. There are two kinds of perception in the church age. Ang una niini, ang sayon nga paagi. Bible doctrine learned from the pastor-teacher's teaching ministry. Mao ni easy way. Ang ikaduha mo na ay hard way. Lisod na nga paagi. Kay ang imong pagkaton learning through divine discipline because of the believer's negative volition. You see? So man, tiner man siya pagka-negatibo. So, di man ito, learning the easy way o learning the hard way. Now, learning the easy way, mo ni spiritual momentum. Atong hisgutan diha, kung bahin aning learning the easy way, ang Operation Z na nasa Gate 4 sa Operational Divine Sphere. Kanya nga itong paggamit sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Ayaw na nakalimti. Kanya unsa pa, paggamit na to sa impersonal love for alang sa objectivity. Unsa pa? Well, the enforced and genuine humility in sitting and listening to the teaching. You see? Mulingkod ka diya, maminaw ka, mo-concentrate ka sa
tudlo. Not necessarily concentrating on the messenger, but on the message. Mo ni learning the easy way. Upon learning the hard way, mo na nilisod by learning how to go back to the easy way. Now, tuod, ang lisod nga paagi, nagkaulugan, nga when the believer faces divine discipline, wa siya'y katakos to face any suffering. Wala. He easily, gives up. He easily throws in the towel. See? Surrender. Kaya wa man siya magamit. Wa man siya kaligon. So he has to go back ngadto sa easy way. Ang iyang spirituality sod sa operational divine dynasty and go back, balik sa spiritual momentum. Now, the only purpose of divine discipline, by the way, is to make the carnal believer realize, makamgo. Thus, pabalikon siya ngadto sa iyang spiritualong kinabuhi nga he is supposed to live. Hinumdumi, kadtong doktrina sa volitional responsibility. Doktrina kini sa tulubagon sa kabubuton sa tao. The purpose of punitive suffering, by the way, is to have the carnal believer recover from carnality to spirituality. Suffering for blessing, kini, is pagdasig nining maong magtutumuban. He is in his spiritual momentum. Kaya kung muhunong ganit sa spiritual momentum, then muhunong po ang atong unsa kaligon sa atong baruganan. You see? So, kung balikon nga suffering for blessing, panalangin nga pagantos, kini pagdasig to move on sa atong spiritual momentum. Kung sa may gisulti diya sa Job chapter 5 verses 17 to 18, nagkanayon kini og, behold, how happy is the man who is disciplined. Now, kita mga magtotoo, kung na kita mga pag-antos o alantoson, pasalamat ta sa Diyos, oy. Pasalamatan na to ang Diyos because it is for our own good. You see? Alang sa atong kayuhan ka na. Now, ang balaod sa tulubagon sa kabubuton, the law of volitional responsibility, diyan man ni magsugod doon. Dito ni magsugod sa hardin sa Eden. Sa dihang si Adan ug ang babae nalaglag. When a believer is in the CDs, cosmic dynasties, kani siya, he is divorced from reality. Kaya na reversionistic naman siyang magtotoo. You see? Reversionist naman siya. Kung kini siya, mawala na ba ang iyang pagka mapausanon? Tugkanan ni siya sa pagka mapahitason. You see? A reversionistic believer who is arrogant becomes psychotic and neurotic. Kini siya gamiton kini sa pagsuway sa mga espirituhanong mga magtotoo nga naana sa ilang espirituhanong pagkahingkod, spiritual adulthood o kanang gitawag og momentum testing. Ang usa ka magtotoo nga nagatubo espirituhanon, he is sensitive to know if he is already out of line or not. Sensitive na siya. So we ought to know, giun sa man pag-operate sa kinaiya sa Diyos. We ought to know how God operates His essence. God always watches His children. Nakabantay siya kanunay sa iyang mga anak. Kung iyang sigurohon, yun nga. Sila nagkinabuhi sa espiritualong kinabuhi. God sees to it that
believers live their spiritual life and continuing to renovate their minds. Kung nagapadayon sila sa pag-take in the post-salvation epistemological rehabilitation. So kinahanglan nga kita mo rebound, mo kumpisal, mo sugid sa itong mga sala, ug mahimo na unta kining second nature alang kanato as a means to hold on to God's spiritual power. Now, diha sa 2 Timoteo 2:26, ang pulong sa Diyos na kanayon, and they may come to their senses and escape from the snare of the devil. Now, sa matang higayon nga kita mo sinati og mga pagsuway, mga kanang kalisdanan o pagpiit, we are not to focus to them. Dili buot ang Dios nga imo kanang tutukan. Do not focus to them. Kundili ngadto sa mga assets, mga kasangkapan nga gihatag sa Dios kanato pinagi siyang grasya. You see, mao na ang kabubuton sa Dios. Ayaw tutuki kanang imong mga pagsuway, mga kalisdanan, mga pagbiit. Yeah? Ayaw. Yes, it's true nga ang mga kalisdanan, mga pag-antos, kasakitan, and testings, kini nagdamang yun sakit, tinood. But once we recognize and realize nga kini sila pagdisiplina kanato gikan sa Dios, gamit dayon ta sa 1 John 1:9, rebound kung nahigawas magaling ta sa kanang plano sa Dios tungod sa pagkakarnal na to. You see, if we are outside the divine atmosphere, we have no armor. Wala kita'y hinagiban, wala. To fight against temptations, we are being disciplined. Mao na. Di man ni, God never gives us more testings beyond what we can bear. Dili man siya musuway yun na ito. Kanang pahamtangan tag mga unsa. Pagsuway nga, di na ito makaya. No. Kita mga magtotoo, kinahanglan, we have to face every kind of suffering. And it is we, kita, who can determine if they are discipline or blessing. Kita ramang yun. Kung na nakadoktrina, kapag gunawa ka doktrina, di po ka di parar na yun, di ka makaalinggat. So let us ask ourselves, how is my spiritual life? Or what is the status of my spiritual life? You see, mao niya itong pangutan-on itong kaugalingon, kay kinibahin, kinisa itong hitulan na doktrina, the role of believers in the devil's world. You see, unsa may itong papel na gihuptan. Mao na, tutukan yun na ito kini mga butanga. So, mutan na tas itong kaugalingon, kanang sibog ba ko sa unahan, nag-aabante ba ko, o nag-aatras ba ko sa akong Kristohanong pagkinabuhi. Mao ni pangutana nato sa itong kaugalingon. O atong timan-an gyud katong tulo ka arrogance skills. Self-justification, self-deception, self-absorption. Mao na. Kung nahibaw na kung sabot pasabot ni ining tulo ka mga kanang kahanas sa pagkamapahitason. O kaya narabay tulo ka kategorya sa disiplina sa Dios. Nahibaw naman taniana. Warning discipline, sundan sa intensive discipline, o kung sa ikatulo, maximum discipline, or sin unto death. Kaya bigod nimo, ang tuyo sa Dios sa atong kinabuhi is for us to execute, fulfill God's protocol plan sa atong kinabuhi. Now,
na ay mga magtotoo, no? Now, dili man pagdaot nila, pan mo, manggini ang tinuod nga. Na ay mga magtotoo, hugpong sa mga magtotoo, nga ingnon ta sa in English, obnoxious, neurotic, psychotic, kinigod silang mga maong magtotoo, lethargic, recalcitrant, murag bugnaw, way gana, way kainit, way gugma, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ubusa kini sila, they are divorced from reality. Kini maong hugpong sa mga magtotoo. Kung dili sila, if they don't flip the switch from negative to positive to Bible doctrine, kung sa may dangatan na nila, they're going to be used by God in testing the growing and mature believers. Mauna na ilang role. Gamito na na sila sa pagsulay itong mga magtutuong nagmakugihon, nagmasigihon, nagmainiton sa pagtuon, pagtubo diya sa grasya kay balaw ni Ginoong Kristo. Now, while a believer persists to be carnal, persist good siya out of the divine sphere, he is always provided by God the divine provision. Unsa man? Recovery technique sa rebound. You see? It is always there available. Kung sila nakalinggat na yun nga, nahigawas na sila sa plano sa Diyos, nahigawas na sila sa dapit nga may gahom sa Diyos, then, naghuwat ka ng maong recovery technique sa rebound. It's available. So, kung sa may mga ikapangulipas, you have no excuse. Carnal believers will tend to believe in lies. Pagbantay yun yan. Naura ba ni ang puruhan, kalagmitan, nga may tabos mga karnal, nga mga magtotoo, will tend to believe sa mga bakak, nga naman. Tungod kay negatibo man siya sa pagtuon sa kamaturan. So he will believe in what? In lies. Mauna na ilang tuuhan, mga mini, mga bakak. So, musulod na sila sa amahan sa mga bakakon nga si Satanas. We believers should know, kita magabarog sa atong kinabuhi. Right? We should know. And what is our stand? Tubang Bible doctrine. Kung sa may gisulti niya 2 Timoteo 2:26, and that they may come to their senses and escape the snare of the devil, having been taken captive by him to do his will. Kini kung come to their senses. Coming to their senses, o sabot. Returning to the function of rebound. Malibot pa sabot yun. Ang usa ka magtutuo, nga inunta, who has not come to his senses, gidumala na siya sa iyang kinayang magkasasala. Ug ubos na siya sa kanang mga pamaagi, hukus-pukus ni Satanas. He is under Satan's wiles. Di man atong gisgutan, di pa dugay itong gisgutan kining diferensya sa demon possession ug demon influence. Di man ang demon possession, pagpuyo ba sa demonyo, kini mahitabo lamang sa mga di magtotoo. Unbelievers only are kanang potential nunta may puruhan nga sila puyian og demonyo. Apan ang mga magtotoo, believers, ego lang sa demon influence, di na sila puyian sa demonyo. Kay labot pa ang ilang lawas gipuyian naman sa Espiritu Santo. So, wala na luna ang demonyo. Sto? Apan kadtong mga di magtotoo, they are open na bukas kayo ang ilang lawas may puyian
sa demonyo. You see? So, akong balikon, demon possession are for unbelievers only. But demon influence are for believers only. Now, naigisulti diha ng atong pagtuon nga the greater possibility of being demon influence when a believer persists to be carnal and reversionistic in his Christian life. Kung magpabilin gid siya, mainiton gid siya nga lunang sa kasalanan, naigawas siya sa plano sa Dios, then he has the greater possibility of being demon influence. Now, I'm talking about believers. But for you unbeliever, na paminaw, kung ikaw dili magtotoo, unsa imong buhaton to be able to avoid being demon possessed? Unsa imong buhaton? First of all, believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Maura na. Maura gyud na bugtong pagi nga makalikay ka niining pagpuyo na unyas demonyo diya sa imong lawas. Ilumdumi magtotoo. Now, I am addressing this to our fellow believers to avoid demon influence. Ayaw kalimot sa pagpuyo diya sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios. Operational Divine Dynasty. As always. Kay diha lamang ka makatubo niya sa grasya o kahibalo sa atong Ginoong Jesucristo. Maura na dapit na ikaw makatubo. Apart from it or outside of it, dili. So, gawas nga tuwa kang magapuyo diya sa sulod sa imong dapit nga ana ang gahom sa Dios. That's God's power system. Ikaw magapabilin nga mapaubsanon. Maintain humility. So diha sa divine dynasty, nagagamit ka sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Nga gisangkap sa Dios kanimo. Busa, always use your right senses in your Christian life. That's how you play your role in the devil's world. Mauna. Otherwise, basi madani ka sa mga tinunto ni Satanas. Remember the doctrine of double punishment. Ayaw na kalimti. The doctrine of volitional responsibility and the doctrine of punitive suffering. Now, di man ingon nga magtotoo, ang imong kalig-on, kaisog, kabaskog, ana lamang sa pulong sa Dios. A believer's strength is in the Word of God. Sa diha nga magtotoo mo sa likways kamatuoran, he will sooner or later believe the lie, Satan's lie. Di man na. This is very critical. O makakaamong ko. Whenever kita nga magtotoo, muatubang mga suliran sa atong kinabuhi, ayaw gyud, dili gyud kita mo tutok. Let us not focus our attention to the problem but to the spiritual weapon that we have in our soul. Mao na atong gamiton. Karong mga adlaw, today, it's really tragic that a big majority of believers do not have any clue about the spiritual life. Yun sila alamag. Nga naman, ano mo na, resulta na silang pagka-negatibo. What God is after is our ability to face any problem or adversity and not to forget to use 1 John 1:9. Muna Yahweh ning tanan. In fact, that is the number one problem-solving device. Now, kini nga itong ipangisugutan, these are steps to follow. Kini ang open secret sa Dios in order for us to become winners in life. Nakasabot ka ba?
Ako ning ibalik-balik, yun ako yun gihatag ag empasiya. Kaya unsa ka may nung danon din mga butanga. Ayaw kalimot. To be filled by God, the Holy Spirit. And you know, the mechanics, saan pagpapuno kanimo sa Espiritu Santo. These are basic things. Now, you're supposed to know this. You're supposed to, unsa? Sil-sil na yun na nimo diha sa mong kalag. Ayaw kalimot nga ikaw unsa instrumento ka gihagamit ka sa Dios naa kay katungdanan sa imong pagpuyo dinhi ining kalibutan na karon. Do not forget to be filled by God the Holy Spirit. And you know the mechanics, kinahanglan pa ba nga itong hisgutan? Of course, by using 1 John 1:9 mo na Yahweh. Human ka mo rebound. Diha. Ikaw mapunan sa Espiritu Santo. At the same time, ikaw mahibalik sa imong pakigambitay, fellowship with God. Muna yung mga basic things. Kaya di ta makaako nga may sukamod ta niya ng pagka-reversionist. Kaya magpabilin gini ka sa imong perpetual carnality na muna. Kandidato ka. You are a product of your decision. So, timan kung bahay lagi sa influensya na niya, pagdani na niya sa demonyo, no longer a believer resides in the cities, the greater degree of demon influence. I'm talking about a believer. Nagkahinomdom ka pa ba sa 8 ka mga ang sa pagka-reversionista? The 8 stages of reversionism. Ano man to? Hinomdom ka? Rebound. No, not rebound. Reaction, distraction. Na, samtang nagtuon ka sa pulong sa Diyos, hindi na doktrina nga murag nakaigo ni mo, mayong ako may iigo aron. Nagtuod. Mo nagingon sa Tagalog nga, bato-bato sa langit, ang matamaan huwag magalit. Tinuod yun. Kitang tanan man ang igo nini. Sa diha nga kita mo sinta o mo react sa gitudlo nga kamaturan. Mo na una ka ng stage of reversionism. Reaction, distraction. Sunod, frantic search for happiness. Gisundan kinig operation boomerang. Gisundan po ni o unsa kanang emotional revolt of the soul. Mo rebuild din na ng imong kalag. Sundan ka na sa locked in negative volition. Sundan ka na sa black out of the soul. Nanay kangiob. Sundan po na sa scar tissue of the soul. Then, ang ikawalo, reverse process reversionism. Nangabali na tanan. So, mo nakita niyo mo sa kagrabe yun yung pagka-reversionista sa magtotoo. A reversionistic believer's life dili na mailhan from that of an unbeliever. Kaya nga naman, parihara ang ilang paghinabuhi. Kini, believer ni siya, apa na reversionista naman. Kining reversionista, sagan gigamit sa mga evangelical churches, gitawag nila na o kanang backsliding. Huwag mo gamit niya na. Ang ato is reversionistic. So, kung usa ka magtutuong reversionistic na, may atras na siyang kinabuhing Kristohanon, dili na mailhan nimo og magtutuo ba siya? Di na mailhan nimo kana itandi nimo di magtutuo. Pareha naman ang iyang kinabuhi, pareha ra gyud sa di magtutuo. Namo na. Through perpetual carnality, ang mga sala
that were the same are not the same. Because kanang mao magtutuha, nagasakit na sa Espiritu Santo o nagapalong sa Espiritu Santo. He is grieving the Holy Spirit and quenching the Holy Spirit. Mao na mahitabo sa kinabuhis magtutuo. Now si Pablo, si Apostol Pablo nagkanayon, in the last days, may but pasambot nining in the last days, tubag karon. Now, when the church age began, the last days means the church age. So, mao na but pasabot. Difficult times in the last days. Unsa may but pasabot po din Kini nagpasabot nga ang usa ka magtutuo dinhi sa katuigan sa simbahan nga mosalikway everything that God provides a church age believer. Mao na difficult times na. When a believer uses God's grace provision, ang iyang kinabuhi is fine and easy. But kung iyang isalikway kining mga pagsangkap sa Diyos kaniya, ang iyang kinabuhi is difficult. That is difficult time. Kasabot ka ba? Mao na ibuti pasabot ni Pablo. We are in difficult times. So, dinhi atong hunungon kini usa, dinhi ta hunong ha. Ato ipadayon ni ugma. Kay napay daghan atong mga punto sa doktrina nga atong pagatukion. Okay, so dinhi lang una kita kutob ato kang pangutan-on dili magtutuo. If you are an unbeliever, ato karong iduko ang ato mga ulo, piyongon ato nga atong mga mata samtang ato ipainungod kining pipila ka mga gutlo nga nahibilin nini nga atong pagtuon sa pulo sa Dios nga adlaw. Atong ipainungod kining mga higayuna ngadto kanimo higala nga dili pa magtutuo, wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi. So, wala ka pa'y paglaom. Wala pa diha kanimo ang kinabuhing dayon. Na kinihigayon na mahinungdanon pagayo, bililhon pagayo nga gutlo sa imong kinabuhi. Ganis tibuok mong kinabuhi. Higala ko nga dili magtotoo. Higala una nga kung itawag nimo, dili ka pa man ako igsuon kay dili ka pa man magtotoo. Now, samtang nagalingkod ka karon diha sa imong nahimutangan o nagapamalandong ka pa kung kinsa gyud kini si Ginoong Jesucristo. Ug unsa man gyud ang iyang nabuhat. Paminaw maayo si Ginoong Jesucristo nagasulti og ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi pinaagi lamang kanako. Juan 14:6. Now, kini nagpasabot nga mahimo si Kristo nga usa ka bakakon o siya mao siya ang manluluwas. Siya mao ang manluluwas. Unsa may but pasabot niini? Kini nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo mianhi dinis kalibutan nagpakatao ug sa samang higayon siya Dios. Walay pagkakunhod siya ang pagka-Diyos. 100% nga Diyos, 100% po siya nga tao. Siya mianhi sa usa lamang katuyo, kadto mao ang iyang pagpakamatay. Pagpakamatay lang kanimo higala. Matud pa sa Juan 15:13, ang labing dakong gugmang ikahatag sa katao ngadto sa iyang mga higala. Maong paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Si Ginoong Jesucristo wala mang muhatag siyang kinabuhi alang sa usa ka higala. Iyang gihatag ang iyang kaugalingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan gani niya itong nagadumot kaniya. Bisan pa niya itong mga Farisiyo nga nagadumot ug may kasilang kaniya. Namatay siya alang kanila. Oo.
Namatay siya alang kanila, namatay siya alang kanimo. Higala. Natingali, mahutana ka. Unsa may anaan niya na? Well, ang kamay nung danon niya na mao kini. Paminaw gyud mayo. Nga samtang nagabitay si Ginoong Kristo dito sa krus, ang Dios nga Amahan mibo-bo, mipasangil kaniya. Siya nga hingpit nga Dios o matuod nga tao, gibo-bo sa Dios nga Amahan ang tanang sala sa tanang tao ngadto kang Ginoong Kristo. Ug mao nga gihukman kini siya tungod niya itong mao mga sala. Tungod niya itong paghukom, nahimos Ginoong Kristong puli kanato. Gihukman si Ginoong Kristo tungod sa atong mga sala. Ug may hinungdan. Ang atong mga sala, dili na isyu, tali kanato og sa Dios. Mungutana ka nga no? Tungod kay gibayran naman kadto silang tanan. Busa ayaw na pagunahunas pagbayad ni adto, sanglit gibayran na naman kadto, gani gipapas naman kadto silang tanan. Ug busa, sumas gisulti niya bala ang kasulatan, ang imo rang buhaton higala. Mao ang imong pag-angkon o relasyon to have a relationship to God nga kini mo lungtad hangtod sa eternidad. Ug ang bugtong pagi nga imo kini mapanag-iya mao lamang ang imong pagtuo lamang kang Ginoong Kristo, lamang ingon nga imong bugtong ug personal nga Dios ug manluluwas. Sabta gina tuhoy siya sa iyang pagkasiya ug sa unsay iyang nabuhat alang kanimo. Na mao ka na ang unod sa maong pagtuo ug mao ra ka na. Kay gigug mapagayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. So, mungutana ko nimo pag-usab. Buot ka bang makaangkon og kinabuhing walay katapusan? Buot ka bang mahilangit higala? Na mao ra kini. Ang bugtong pagi nga imong maangkon kini og mahilangit ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining matamis ngayon gayon sa among pakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat, tinaot nga kining among nakatunan nining adlaw. Mutuhop kini sa among galamhan, sa among kalag. Nga kini among gamit sa among pagkinabuhing Kristohanon. Salamat niya mong Bible study, pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.